Mayong adlaw, ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Kumpiyansa si Negros Oriental Representative Manuel Iway nga mahatag ra sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pagkunhod sa plitihan sa taxi, jeepney ug bus karong Enero. Kini human gibasura sa Court of Appeals ang petisyon sa i-utak party list sa paghulong sa LTFRB sa pagpakunhod sa plitihan sa tanang public utility vehicles. Kahinumdumang mimando ang LTFRB sa pagkunhod sa flag down rate sa taxi gikan sa 40 pesos ngadto sa 30 pesos sugod niadtong Marso 9 ning tuiga. Apan wala gikinahanglan ang pag-recalibrate sa mga taxi meters tungod kay temporaryo lang ang pag-us-us sa plitihan. Sa petisyon ni Iway, iyang giduso ang pag-recalibrate sa metro sa taxi ug ang pag-adjust sa patak nga 3 pesos and 50 centavos ngadto na sa 2 pesos and 50 centavos sa kada 300 meters nga dagan sa taxi. Si Iway kinsa usa ka kanhi board member sa LTFRB miduso sa pagpakunhod sa plitihan aron makabenepisyo usab ang mga pasahero sa barato nga presyo sa lana ug dili lang ang mga drivers ug operators. Gipasalig di Cagayan de Oro Mayor Oscar Moreno nga ilang tagaan og Heroes Welcome si Pia Alonzo Wurtzbach kinsa gikoronahang Miss Universe 2015 kagahapon. Si Wurtzbach lumad nga taga Cagayan de Oro apan mipuyo sa Manila human namatay ang iyang amahan nga German. Mato ni Mayor Moreno nga dakong dungog alang sa Cagayan de Oro, Northern Mindanao ug Mindanao ang kadaugan ni Wurtzbach. Samtang si Councilor Lourdes Candy Darimbang, chairperson sa Committee on Tourism sa Konseho sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, mingon nga mo-file siya og resolusyon aron pasilunggan si Wurtzbach. Bibisita si Wurtzbach sa Cagayan de Oro niadtong Mayo human siya gikoronahan nga Binibining Pilipinas Universe 2015. Patay ang 5 anyos nga bata samtang 26 ka mga tao kasagaran sa ilang minor de edad ang naospital human miinom og buko juice dito sa Calatrava, Negros Occidental. Matod sa Provincial Health Office nga ang buko juice giandam alang sa Christmas party sa mga biktima kinsa kasagaran mga tinun-an sa Dolis Elementary School. Ang 5 anyos nga biktima namatay sa ilang balay human kini gihilantan og nagsuka-suka. Ang ubang biktima kinsa nag-edad og 7 hangtod 8 katuig gidala sa ospital aron patambalan. Matod sa Provincial Health Office nga giandam ang buko juice mga alas 9 sa buntag apan wala kini gibutang sa refrigerator hangtod alas 12 sa udto. Aduna na sa ibag-ong lugar dinhi sa Sugbo alang sa kantong ganahan magsuri-suroy human sa trabaho. Kini ang Garden Bloc nga nahimutang tupad sa E-Block 2 ug 3 sa Cebu IT Park. Ang Garden Bloc giablihan sa publiko ni atong Disyembre 11. Usa kini ka 3-hectare property sa Cebu Holdings. Ang mga kalihukan sa Garden Bloc ubos sa pagdumala sa outdoor venue. Diin kasamtangang makita ang Sugbo Merkado, Holiday Haven Bazaar, Yakski Barbecue ug The Social New Bar Concept. Matod ni Katrina Martinez sa Cebu IT Park. So, Garden Bloc is a 3-hectare development. It's really envisioned to bring something new, something refreshing, energizing to the very busy workers here in IT Park. So it's really meant to be enjoyed as a park or an outdoor space. And this event tonight just gives flavor of the potential of what activities can be here. So it's more of these casual, laid-back types of hangout types of events where people can just meet up with their friends. We're very excited because we've got new concepts here. So we have Yakski Barbecue opening up soon. We've got the Sugbo Mercado, which is a very nice lifestyle bazaar offering a lot of interesting and new food finds. We've got a lot of good finds there. And then we have the social also coming up with a pop-up store. So that's a very hip, exciting concept that also workgoers can actually look forward to. Ang Garden Bloc abli usab sa mga kumpanya o grupo nga nangitag dakong lugar diin pwedeng magpahigayon og outdoor activities sama sa yoga session o concerts. Karong adlaw mao'y ikapito nga misa de Gallo ug kaganinang buntag gihisgutan mao ang ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 1 bersikulo 46 ngadto sa 55.
Ang maong ebanghelyo naghisgot kabahin sa awit ni Santa Maria aron daygo ng Dios tungod sa kamaayo sa Ginoo ngadto kaniya. Our gospel today is the Magnificat of Mary. Siguro sa Balita, maayo tayo nagkakatawa because she sang about the goodness of God. Dali niya ang Magnificat, iyang pagkanta ng sa iyo expresses her deepest appreciation in the God who continues to love humankind. Sa pagikuha sa ito na sa tao, nakita ni Maria kung sila nakakanta. Bisan naman kung nasa iyang kahimtang, nag-isubit siya ng pagsagot na naman ang usap na rin mga pagkos dala sa Espiritu Santo ang ihari ang gusto ko yan ng tao mangiluwas sa kalimutan yung sa kanyang magdala that is why she was able to sing the word. Awahag sa simbahan ngadto sa katawhan nga ipaambit ang isigtag sa kapresensya ngadto sa mga kaigsuunan ug ikaduha mao nga angayang masabtan sa tanan nga ang isigtag sa kanato o sa kagrasya ngadto sa uban. Ang misa de Gallo sa Cebu Metropolitan Cathedral makita live sa www.Sun.Star.ph matag alas 4:30 sa buntag. O gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Pipila ka mga netizens ang wa kauyon sa statement ni Miss Universe Germany human sa kadaugan ni Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach kagahapon. Ang official Facebook page sa Miss Sociology o sa beauty pageant blog mi-upload og video diin makitang gi-interview ni pageant host Natalia Cruz ang kandidatang giila nga si Miss Germany Sarah Lorraine Rick. Sa maong interview, matod ni Rick nga naluoy siya kang Miss Colombia Ariadna Maria Gutierrez kinsa unang gideklarang Miss Universe 2015. Sigo ni Miss Germany nga human gibawi ang corona gikan kang Miss Colombia ug gipatong sa ulo ni Miss Philippines Pia Wurtzbach, siya ug ang uban nga mga kandidata miduol kang Miss Colombia kay daw dapig sila niini ug walay bisan usa kanila ang mibutar kang Wurtzbach. Sa kasamtangan, kapin sa 200,000 ka mga tao na ang nitanaw sa maong video. Dali usab dayong mi-react ang mga netizens sa statement ni Miss Germany. Kahinumdumang nahimong kontrobersyal ug trending ang sayop nga deklarasyon ni host Steve Harvey sa tinuod nga nidaog sa maong pageant. Unang gideklara ni Harvey si Miss Colombia isip Miss Universe 2015 apan mibalik si Harvey sa stage ug giklaro nga si Wurtzbach ang tinuod nga midaog sa maong kompetisyon. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph ug i-follow pod ni sa Twitter @SunStarShowbiz. O gani ang balo sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas.
Ug mga higala, 3 days to go na lang ug Pasko na. Ug dinhi natapos ang atong mga balita karong adlawa. Anang sa dugang pang updates bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang mga updates sa Twitter at Sunstar Online ug sa Facebook, Sun.Star Pilipinas. Ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you!